Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. O kabaday sultihin ni Chris sa akong rason kung nganong wa makatuman sa akong gisaad kaninyo. Gisultihan. Pero nganong siya may makitawakan? Nganong dili man ako? Naglikay lang. Dili ko gustong masakitan si Nadine. Are dire, mag-istorya ta. Sorry. Pero dili na imon anak kasayon, Angeli. Ngano man? Dili ko gustong madungagyan pa ang mga kasakit ni Nadine. Mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto. Sa dili pa sa sumpay, sa ato unang mga pahinumdom. With you. Dili gyud ka makahigayon sa pagpakikita nako aron magkasulti ta. Sorry kayo. So, decided na ka? Wala na ikaw matandog sa akong giistorya nimo. Ang tanan nga ni kahimo og sayop. Angay man tingali na itong hatagan ug laing higayon. Parehas ni Dimas, gakawatan. O sa may gibuhat sa Ginoo. In other words, andam kang mohatag sa imong pagmahal niya. Gilad ba? Dili ba nag-ingon ang Ginoo? Nga higugmaa ang inyong mga kaaway? Well, imo nang pinili. Mao nga ako na lang sabton nga quits na ta. Ingon gyud ana. Tungod kay ako mang pakaslan si Nadine. Pero dili na to gupon ang atong relasyon as friends. Haba? Migaling yapon ta. Okay? O niya, steady ka lang diha sa resort. Tungod kay imo na. Gusto ba nimong palutawon nga mapahimuslanon kong pagkatao, ha? Well, thanks for everything na lang, Rodney. Gusto ko masuko nimo. Pero may patigbabaw sa akong nauna ang pahinumdom nga ikaw ang nagsumpay sa akong kinabuhi. Usakay kayon, anak. Imop kong gipabangon sa akong pagkalukapa. Dako kayo kagikatampo. Aron magpabilin paghihapon kong buhi. Mao nga, ako na lang ihangad ang akong mga kahiupos. Kay sadaan masad ko. Kung isugot pa ka ako sa imong offer nga makasalta, dili gid unta ka makapaabot nga ngisihan ta lang ka ini imong kibuhat. Tungod kay para nako. Kanunay nimong giinsulto ang akong pagkababay. Pero wala ko ikaw marong paninglan ka sa imong kibuhat karon. Kay kun buto na una-una, ako ramasad ang nagtukmod nimo aron mangita na sad kauglain. I hope na lang nga human nimo ihatag ni Nadine ang imongan. Magsugod ka na usa ka pag-ong kinabuhi. Uban ni Nadine, imo na untang tuldukan ang imong pagkapulanon. Ihatag ni Nadine ang tanan nimong pagpangka, Rodney. Pagbinuotan na. Bye. Yes? Han? Dali na dire. Abi pa na ko gahain ka. Dugay kong nikagawa sa CR. Kay, medyo naglaing ng akuntihan. Ha? Ay, nga naman na. Pa-check up ka ron dayon ha. Siguro akay dili ko gusto nga kita na unyan duhang maghigda din sa ospital. Don't worry. Indigestion na to. Nakalitan ng tingaling nga akong tiyan na. Dahil nasudlang pagkaon. Parehas mo gutang nalapasas gutom. Please stay safe and healthy for me. Ako lang? Ikaw di ay. Ay kalimot sa akong gingon. Nawa ko manganding mga sawag basakiton. Okay. Mamawi ko. Promise. My friend! Hinaya na imong tingog. Balin og laing suok
Kaya dili ko gusto nga maibaw siya nga nanawag ko. Okay. Anto ko sa akong kwarto. Hello? Hain ka? Unfair kay ka. Imigil-migil lang si Angelie sa pagbiya sa inyo. Hain naman ka. Dili na mo importante. Tubagalahin lang akong pangutanan nimo. Kung kumusta ang inyong paglarga. Well, so far, so good. Why problema? Maong nabot rami dili sa among destinasyon nga safe ra. Paayo. Ya, kumusta si Angelie? Okay naman. Wag iti mailahan sa kadlok ang dagway. Ngayano ra ka ay bibalik diri sa resort. Si Rodney, nana? Why nagpakita bisag anino na lang unta? Wa ko makasabot ang babayhanaw eh. Ngan nga atong ipalayo sa gubot o kahasol. Misong hinuon dihag balik. Ugok yun. Disod nga pasabto ng mga tao nga magkasabot unta pero di gyud gusto mo sabot. Kita'y may stress. Libugsan ko nimo. Sige ka nagkasuko. Unya sige pangita. Sige pangmusta. Nga naman na. Mutana pagid ka. Friend nato siya, di ba? Parehas ko nimo nga usay mo sinta kon magpakita sa kagahi sa si Angelie. Pero di gyud makatalikod kon maproblema na. Ay. Unsaong maluoy mong gud ko. Labi na ako makita nga magtungok na, unya mahilak. Pastilan magsakit gyud ang akong dughan. Aha! Ay! Kinsa na'y imong katabi? Kanina ra ko nangita nimo nya ni Arde kasi imong kwarto. Kisa to imong katabi. Bagong kaplag. Maong quiet ka lang diyo, ha? Okay? Aron dili mabaraw. Day, gwapo siya. Maong mauyab lang unta din ako. Unya ako na yung matilaguan. Pwede mo kayo kayo ni kaugma. Mamatay na yun ko. Uy, dali nga rin sa gawas, Bi. Kay mag-istorya tabahin sa atong sitwasyon ining dapitan. Ano si plano? Atong paninguhaon nga mas mulambo pa ning dapita. Buhato na to ang tanan nga mas moayo pa ang dagan ining resort. Aron way ikatulisok ang tinuod nga tag-iya nato nga mipapuyo nato dinhi. Nakaila ka na ako. Naibaw ka kung unsa na ako kalab kining dapita ang Chile. Maong dili ka angay mabalaka kung ang pagdumalang ining resort ang isutan. Gusto ko nga ikauli ni Rodney ang tanan nga iya nga tabang nako, Dax. Ano? Gipadilingan ka ni Rodney? Wa. Ako nang gusto. Aron wa siya ikasulti. Labi na unya ang iyang asawa. Us para to? Miingon ka bag asawa? Asawa ni Rodney? Oh, Hoy! sa dili madugay. Ang asawa na unya ni Rodney ang magmando dinhi, Dax. Sudas ka ang imong pakukyab diha da. Gilaay ka sa, ug wala lagi ka istorya. Mao ibinto na sa kasugilanon. Nga ikaw rin mo to, oh. Bayot. Kung magbuhat-buhat og istorya, uy. Tinuod na akong gisulti. May asawa na di ay nga gitaguan si Rodney. So, biktima ka. Hapit na, dunay asawa. Angelie, ayaw ko ignang nga nagkadayon sila si Nadine. Wa ka masayop. Ew! Kaluod. Pre? Naggiday ka na naggiday ni si Rodney. Magpakasal siya kang Nadine. Kato na tingali pagtabang nato kuno kayo. Aron magpalayo din. Hingili na da ito. Aha ka good. Wasa ko sa estilo atong imong kalibiin da. Maro siya. Way sama ka maro. Abi pa kaayo na ako nung naglagot siya ni Nadine. Himan-himan. Maayo na din kayo siyang pagkagapo sa bikini atong datan nga babae. Mananapaw. Stoy, baba ni mo ha. Baba ni mo, bantayin na. Kitingalig doon ay hinanib si Rodney nga magpaniid na to din. Us pa ba akong dugayan, ha? Kung mauna nga may lain pa sa day, bruha, nga mubarog din he, aro magmando. Why? No way. Nga papaulipon ta atong mga pak-ang mababae, ha? Anhin na sad siya di mga hawod? Kung wani mo sa tinod atong imo sa gipabutan og armas,
kay igo ra kami pasalba. Ako gani ang maglagot, ilubong buuhi na gyud nako siya diha sa falls. Matay pa. Maong sa dili pala mahitabo ha. Manglayas na din Kay wag taon ko mag-dream o magpuyo og prisuhan. Never. Mansion ang gusto na kong poy-an with my Prince Charming. Parehas sa tingalita, nga wa makahabwa og balik sa atong mga gamit. Kikipaghipos na Senior Rodney. Ato na naalasahon, aron man di ba tatadinhi. Aisa, cool ka lang, Mare. Kahat basat nimo eh. Gusto mo sa dayong mag-al sa balutan sa usalang kapag pamilok? Ako'y paminawa, kay ako'y mo decide. Andam raman ka kang musuporta. Oo, sumagot. Magpaugat sa takadiyot. Gusto ko nga mubiyak ta dinhi nga naagyud ang presensya ni Rod. Sa pagkakaroon, magpakabuhi ta sud ining resort nga walay nahitabo. Ato gyapon tumano na nga atong daily routine sa atong panahon. Ni ato nakasinabot pa mi si Rodney. Midikli-digli siya buwag? Ha? Nga mag-ihay na mo? Wa siya'y laing kisulti. Kundili, nga magpakasal gyud siya ni Nadine. Hayat! Unsa? Murag ikuya wala man hinoon ko ani Angeli, my friend, oy. Murag maglisod akong sapot ining iyang kinaiya karon. Ipatsik up nag psychiatrist. Tuo ka nga makaya niya ang iyang pagbati, ha? Kung dadon yun ni Ron dito sa resort si Nadine, human niya pakasli. Magpakasal si Rodney kang Nadine? Maoy po ni Angeli. Di, angay na gina siya nga mupahawa. Gago gini si Rodney. Sa iyang pagtawag na ako kay nagpahibaw nga dili gidayon siya makasunod ninyo dito sa bahay. Kay namatay ang amahan ni Nadine. Og iya sa punta nga gipuno ang balita nga magpakasal dahi siya ni Nadine. O nalaw ta mo buhi eh. Pamalik mo. Pikat! Hoy! Nanawag siya nimo? May kontakay di ay mo? Break. Sirit ba yung baoy? Ako ra mong tulin niya. Huwag man ka maminaw og tarong. Ako ra mga imiingon nga mamalik na lang ta sa ilang Chris. Bisag mananay pa siya nako, dili gyud ko magpakita niya. Ha? Naglagot ko niya. Tibuok kinabuhi nga ako siyang dumtan. Bad ba yan, no? Okay nga no, nahimo siyang buutan? Hala, oy! Wara ba di mo yung pagluwas ni mo, ha? Wara ba ni mo? Ha? Bayot. Abi kay, huwag magkapapanguyabi. Paas ipasan good ka. Unsa? In love ang good ka niya, di ba? Eh nawa! Biyaan na good ka. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Bad ba yan, no? Okay nga no, nahimo siyang buutan? Hala, oy! Wara ba di mo yung pagluwas ni mo, ha? Wara ba ni mo? Ha? Bayot. Abi kay, huwag magkapapanguyabi. Paas ipasan good ka. Unsa? In love ang good ka niya, di ba? Eh nawa! Biyaan na good ka. Mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto with you. Then go ahead. Kisa may mong hadlukon, ako? Uy, hala! Ayaw ko ninyo kadlukag kamayng hudlat. Kaya wala ko makailag kahadlok ron. Huwag yung problema kung biyaan ko ni mo, Dax. Kaya dili bay ako batang way buot. Mas malinawan pa tingali ko kung mawa mong tanan sa akong kinabuhi. Ha? Mao ba? Mao gyud. Kada pa'y makalihok na ko kung unsi akong gusto. Kaya wala ko'y kaigdan, kay magpugong-pugong na ko. Biya kung gusto ka, bisag karon dayon. Wa ka ba kasabot? Unsa? Oo! Maingon ko biyaan ta ka. Pero di naman ko sa atong gibarugan. Wa ba ko maingon nga mabiya ko di hangtod sa resort. Ha?
ka-oversensitive ba nimo? Di ka tipo man kay kagutok. Hoy! Hoy, asa man ka? Mulaya sa rumalipay ka. Hoy, taon na nga unsaban mo din, he! Unsa na mo taon, oy! Nana, Unsa ba mag-unay na lamog away? Uy, ay taon mo, ana, uy! nalain akong sabot ang gisulti ni Dax, Nana. Unya, unsa may maayo ni mong buhaton, ana, ron? Dax, kung saan mo nagkal sa balutan man ka? Mulayas ko, kinaguot ako ako lugan din eh. Unsa? Unsa ko na istorya? Ibutang na imong gialsa. Ibutang na. Kung dili ka gusto nga mahiubos na gyud ko nimo hangtod sa hangtod. Imo ginakatungod. Sorry na. Kinsa ba kung taon ko? Aron ipuno sa mga tao dinhi, oy, nga uyamot ng gud ko. Sagbot. Sa klaro ka ba kay sulti, mo na angay nga wadon. Salamat kayo sa imong papakaon ako. Suko gid ka nako. Dili ka makapasahilo bisag niingon akong sorry. Mao na imong gisaligan sa pagpasakit og tao. Ang pong sorry. Dili una na nimo una-unaon nga naguba na og maayo ang dughan sa imong napasakitan tungod kay naay pong sorry. Bullshit! Ikaw lang ginaana. Kaya no para nimo? Ang pagtuo na yun nga, gitandog ang imong garbo, ine paguna-una sa makadaghan, kung unsay gay buot ay pasabot sa imong gisulti, o sa imong gikasulti. Grabe naman, sad. Kung nagluod ka sa bang tao, imo ko yamong, confess sa nimo. Unya, manaka. Kung listen mag yung pasayloon ang akong sayop, okay. Kung sa may mong gituhuan nga mas maayong buhaton, sige, bahala ka. Laon sila ng duha na? Ay na, ambot lang yun. Pastilan, ambot anak nila. Di lang una tamang hilabot ha. Maghulat lang ta nila ilang kinanglano ng ato ang tingog. Isi na tagiglakaw si Mama Julie. O si Dax, tanawa. Uy. Miluom magunag hilak ang kanahan. Papaliw ko kuwag tubig dong be kay ato na paimnon. Una. Dax. Ganun na ko man sila ako. Ganun din naman niya sabto lang ako gisulti. Kasi pagkatinuod lang. Huwag man tinautang meaning ang ako gisulti, oy. Ay, kaninyo. Dax, ina ni tubig. Sige. Imna una na. Kay mag-istorya ta. Salamat, Pito. So may problema niya inyong Angeli? Inyong kiat, inyong katawa. Grabe inyong kasuod. Unya karon. Kahit mo nagbigni. Nga naman na? Kasuod ninyo. Sa kasakit ug kalipay, inyong gisaw niya karon kalit lang kamong mag-away. Oy, maayo ka na. Dili bagod nga ang maayo ninyong buhaton, ang maayong buhaton sa managhigala ay istoryahan lang og tarong. Kung na may mga problema nga way hinungdan, di kay mudiretso og katsoko. Unta! Pero ambot na niya. Kano pa nahunaw eh. Nausap ba niyang kinaiya. Dili naman mapanagana sa paglabay og batik alin niya. Ay, pastilan. Ngano man gyud ay unsa man gyud ay naingnan ninyo? Nga unsa mo? Ingon ako ani. Ay sus! Pagkagamay ra gyud ay anang kasuha in town. Mo gyud. Ani Dax ha. Nakasabot ka iko sa imuhang tubong sa pagsulti og ingon ni anak ngadto ni Angeli pero sabtasad. Nga mayin ana ang iyang reaksyon mo na nahimo niyang reaksyon. Hosto si Nana Dax. So hito kaayo ka sa kinabuhi ni Angeli. Sa tanan niyang nagian nga may labot sa iyang kalipay. Ilabi na gyud sa iyang kasakit.
Maong palapdi pa ang imong kasing-kasing. Aron nga makasabot ka gyud ni Angele. Gusto na. Oh, Kisa may nagtudlo ni mo, ha? Aron sudlan ang inom? kinahanglan pa bang dunay mo tudlo? Unsa ko? Way puot? Suko ka na ako. Kisa may nasugo na tunduha. Nangayo ko kaniha og dispensa sa nahimo na kong sayop. Pero wa ni mo dawata. Unya ako imong pangutanon kung nasuko ba ko? Mau ba? So, nasuko ka na ako. O ka ng bino, makinindot na sulbad. Makatabang, okay? Hoy! Buang ang bina! Ang bini, ang bini, ang bini. Ang binakihot doon na kuno sa kabutilyaw ginom. Aron ikaw man, magtubok ko. Aron ka malingaw. Usi malingaw! Kisa nag-iuni mo nga malingaw ko maghikog ka. Nayabag na ka? Huh? Sige! Nindot ay kong maghikog, ha? Nindot di ay, ha? Sige! Sige! Asap ka. Wait, buhi ko! Kaya mo pahaway ko! Buhi ko ba? Ikapoy na ko ini kinabuhi, ha? Sige! Hala, ingon ana daay mo ha. Bolos na mo mga laban ug kay bag-unay na malang mo. Hala, sige. Biyaan ta ka mo dinhi. Biyaan ka mo. Nana, yung maglakaw! Pasaylo ako, nana. Ako'y angay nga manghaypasaylo. Tungod kay ako'y nag-una-una ini kagubuta. Ayaw mo pag iningon, nana, eh. Kaya naepektahan dahil ng tiguang. Wapay mahuwasi sa kasakit sa iyang dugan. Tungod antong inyong pagbiya din eh. Nga, inyong tiwasan. Di mo maluoy. Nasagdi lang pito. Sagdi lang. Ila matingalin ang kalipay. Ay, wa man say mawili na kung mamatay ko kay tiguang na bansag ko. Ug wa na nga akong pamilya. Ako di ay. Di ka mo ilan ako. Ngay mo mangupag umangkon, nana. Dax, naibaw ka gyud nga labaw pa sa usa ka anak nga akong pag-ilan nimo. Ingon man ni Angele. Mao ganing mag-uol gyud ko kun mawa mo sa ako mga mata. Unya unsa naman noon eh? Unsa pa nag-unay naman noon og away? Nana, pasaylo ako. Dili na ni mausab. Dax. Dax. Han, once ka maulian na gani ko sa akong kaluya. Magpakasal na dayon ta. Aron makalarga dayon sa abroad. Para sa atong honeymoon. Wow, how sweet. Magpakasal ta. Aron mahiluna gyud ang imong huna-huna. Dili na ta mag-away, ha? Di, no? Mohangyo lang ko, ano na may hasol. Kay dili man ko na ito mahibawaan nga sa puton ta. Likay na lang pag-isgot ang mga tao nga wa na dinhi. I-focus na lang nato atong atensyon sa pagpalambo ni ining resort, okay? Willing man ka nga motabang nako. Till the end of time. Unsa man ko na imo pahiyom? Wa man. Naalang ko'y nahinumduman. Tubag ka. Tawag ko. Imo na. Kinsa makani nga wa man ma-register na ako ning numero, ha? Tubaga lang. Aron mahibaw ka kinsa nang napaspikas linya. Hello? Kumusta naman ka? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.